mao ang panahon nga atong gipabilhan ang salapilabaw pa sa Dios. Maski una panado pagpangita ang kwarta kaysa kaniya, wala nga'y oras o panahon sa pagsimba sa tag-iya sa kwarta. Ang Diyos nahibalo sa kanan natong gikinahanglan, walay matago kaniya. Kung unahon lang nato sa pagpangita, sigurado dili ka mabalaka kay ihatag jud niya, ihatag jud niya. Napatongi ang kaimuan niyang bunga sa atong mga hinabuan o trabaho. Ug siyempre panalangin kini sa Diyos, ang parang pagigugma ninitaotan, ang parang pagigugma ninitaotan, ang parang pagigugma ninitaotan, taotan, taotan. Kanusa ug unsa nga hikayong nga kita nahigugma sa salapi. Kini mao ang panahon nga atong gipabilhan ang salapi labaw pa sa Dios.